Glory to God. Good morning to everyone. Hallelujah. Welcome niya nga programa sa Moments of Prayers. Kundi inahain nga ni kita mga kaigsunan uban sa among mga mainitong mga pagdapit karon ug sa pagtimbaya sa maayong buntag alaw sa tanan-tanan natong mga kaigsunan nga nangakatun ini nga buluhaton nga ang Ginoo gayod ang atong maipahimaya karon ini nga kabuntagon busa diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga gikahimutangan tigaan nato og pagtagad og pagpaatong hatagan og mga pagdaig pagsimba nga mapahinungod nato sa Ginoo atong i-offer ang atong kaugalingon diha kaniya kay wala gyud kitay mahimo kung wala ang Dios ug Dios ang tinubdan kag iya sa atong kinabuhi busa dalaygon nga walay sama nga ang Ginoo gayod ang magalig-on sa atong pagtuo ilabi na karon sa mga nagkalain-laing mga pagsulay nga muhas sa mga nagkalain-laing mga dapit ug sambisan sa tagsa-tagsa nakanato naagi kitay mga ginaatubang nga mga pagsulay apan dili ta mabalaka kay na ang Ginoo nga motabang gani sa atong mga pag-ampo daghan kay mga answer prayers mga kaigsunan kaya to mga salig o ginatugyan sa Ginoo busa karon suban sa imong pagsalig o pagtuo pwede na ninyo ipadala dinhi ang inyong mga prayer request aron atong mahatod sa kamot sa Ginoo kalipay namo mga kaigsunan nga mopadala mo og inyong mga prayer request kay ang Ginoo gayod ang magatubag ug magatabang ani kanato siya man ang atong Ginoo ug atong mangluluwas si Ginoong Hesus busa adlaw gusto gayud niya nga masinapian nato ang mga kadaugan no muna nga daygon ta ang Ginoo nga niani sa iyo sa buntagon magmadaugon na ta ato na gayong mas perito kamatuoran ang Ginoo nga walay sama busa pahimutang mga kaigsunan daygon ta si Jesus simbahon ta ang Ginoo sa espiritu kamatuoran uban sa presensya sa balaang espiritu daygon ta si Jesus. Gusto ko maayong mabutang na kanunay natong makauban ng Ginoo sa atong mga paglakaw, sa atong mga pagpanarbaho, sa tanan natong pagabuhaton, hindot kaayong makauban nato siya kanunay. Sa matagal lang, gusto ko nakauban ka. Sa matagal ka, sa tanang buhaton ko, gusto ko nakauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Pinakantun kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa,
Kinsa ba ko nga walay hunong mong gisunod sa imong mga mata? Kinsa ba ko nga mahimong takos halaran sa putli mong gugma? Unsa ba'y nabuhat ko nga mahimong angaya sa kiulang kinabuhi mo? Walay katarungan hikanako, apan wala mahimong baba nga ako gipakamatyan mo. Magkaway sa sa imong gugma, nakaya nga magantos bisan ako dili ka kus, dili ka bayram,
imong gugma, na may biyak sa kahalangdon para maluwas ako. Dili ka bayra, dili hitungan, ang iangtos mo alam sa kagawasan ko. Busa sa tanda, higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Kinsa ba ko nga walay hunong mong gisunod sa imong mga mata? Kinsa ba ako nga mahimong takos halara sa pugli mong gugma? Sabay na buhat ko na mahimong angayan sa kiula kinabuhi mo. Walay katarungan hikanan, apan wala mahimong baba, kako ipakamatyan mo. Magkaway sama sa imong gugma, na kaya nga magantos bisan ako. Dili tatos, dili ka bayrang, dili tungan, ang bilis sa gihalan mo alam nini kinabuhi. Maong wala na ilahing halara ba kundi ikaw lamang, Jesus. Magkaway sama sa imong gugma, kami biyak sa kahalangdon para maluwas ako. Dili ka bayrang, dili hitungan, ang giangtos mo alam sa kagawasan mo. Busa sa tanang higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Busa sa tanang higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Hallelujah, ug dalay ko ng Diyos sa amin, lami ug tamis gyud nga atong nadaig ang Ginoo busa karon anita ug atong pagasawahan ang pulong mahima atong pagahimahimayon from the book of Psalms chapter 3 verses 5 and 6. The word says here, I lie down and sleep, and all night long the Lord protects me. 6. I am not afraid of the thousands of enemies who surround me on every side. O kini ato sang pagbasahon sa Cebuano, ang pulong nga nagaingon sa Salmo 3, 5 paingon sa 6. Muhigda kog matulog mo mata nga malinawon, kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Dili ako mahadlok sa nilibong nga kaaway nga nagpalibot kanako ug magampo ta. Salamat o Diyos sa imong mga pulong nga niani nga aban sa tabang sa grasya sa imong balang espiritu nga may magadihog ni ining imong ubos nga ulipon. Pinagis haleluya nga imong ibubo ang imong kaalab kahibalo, dalaygon kang walay sama o Dios nga kini nga pulong magarima sa among mga kasing-kasing nga ikaw gayod ang among may mapasidunggan ug mapasalamatan sa tanang panahon sa ngalan ni Jesus. Amen. So man siya mga kaigsuonan nga ginaingon din ni I lie down and sleep and wake again because the Lord sustained me. Wala gilain mga kaigsunan nga kita karon nakalaot tayo tungod og
tungod sa dakong tabang sa Ginoo nga ni kanato bisan pas mga naglain-lain pang mga pasulay nga mohasbag ug atong masinatian apan na ang Ginoo nga dili gayud kita kay mabalaka sa atong mga kasitwasyon kay dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Amen. Makapasalamat ka gayud sa kanunay kung imong mahinumduman, haleluya, dili ka hinumduman ang Dios, dili ka gayud niya pakyason kay siya man ang atong gilauman ug siya man ang atong haleluya ang atong ang magatabang ani kanato mo ng mga kaigsuonan nga diha pa sa imong gikahimutangan di kagiyod mabalakag di kagiyod mahadlok kay ang Ginoo ana nagauban kanimo. Ingon dinhi, I lay down and sleep and wake again because the Lord sustained me. In ana ka maayo ang Ginoo mga kaigsuonan. Nga bisan pa man mga nagkalain-laing mga pagsulay, halimbawa kung dili man gubat o haleluya ang imong giatubang kini ang mga pag-ampo ni Salmista David, no, nga wala gayud siya gikabalakan kay naa ang Ginoo nga modapig ug molaban kaniya. So sa mga ni kanato nga misalik ug misampit sa Ginoo, di kagayod niya pasagdan bisan sa mga nagsapin-sapin nga mga problema sa adlaw-adlaw ug sa naglain-laing mga sitwasyon nga kanaptang galakagon bitaw ka. Kanang mga deadline kanang mga pagsulay bitaw nga wala pag nahuman na anapod may abot na inasad tapos wala nimo na nagkapatong-patong ng imong mga solbar kanang mga problema nga angay gayud nga mga masulbad nga nakapalabad sa imong una-una, nakapalabad sa imong ulo ug nakapabalaka kanimo, dili itugya na sa Ginoo. Amen. Kay sa Leviticus, ang pulong nagaingon din sa Leviticus 26 versikulo 6, ang pulong nagaingon din mga kaigsuonan nga haleluya sa Leviticus 26:6 ang pulong nagaingon, og hatagan ko kamo kalinaw diya sa inyong nasod aron mga tulog kamo nga walay angay kahadlukan, abugon ko ang mga mapintas mananap nga inyong yuta ug ipahilayo ko kamo sa gubat. Amen. O kunay mo nga pag unsa nga klase sa gubat problema mga pagsulay, unsa nga klase sa mga pagsulay, di nimo makaan kay tungod sa kadaghang nga klase sa pagsulay. Ang haleluya, ang mga ulan, grabe kay karon ang mga wildfires, no, sa lain-laing mga kanasuran, mga tagpila ka mga acres, mga kaigsunan, 926, 998, dili na lalim, uy, grabe na ginakalapad nga mga mikaylap nga mga sunog ug wala nagay di nagyud mapugngan, di nagayod magakadala tungod sa kapaspas sa hangin nga miasmag ni anang sa ilang mga dapit muna nga paspas usab kaayo ang mikuyanap nga mga sunog mga kaigsunan ug kay tungod usab kay summer lagi ug tungod usab nga kasagara na mga pine tree ug usually ang ilang mga ang ilang mga kakahuyan dito sa yon ragiyod matupok mga kaigsuonan. Muna nga magpasalamat nga ni aning dapit sa tibok nasod sa Pilipinas, ginasangga ang nasod sa Pilipinas. Hallelujah, sa mga pag-ampo. Muna nga in every morning kinahanglan nga modangop gayud kita sa Ginoo ug magpasalamat kita sa atong mga pagmata ug atong pahinungdan ang Ginoo sa makaron nga kining atong gibuhat o sa kinis mga kadaugan nga atong naisangyaw ang pagkagamhanan sa Ginoo nga walay laing makatabang ni kanato kitang tanan magdinasigay nga dili ta maluya sa mga pagsulay mo nang ayaw gyud pagpaluya-luya, ayaw pag-ingon nga kanang bitang wala kaya kanang wala na kay mahimo kay ang mga anak sa Ginoo puno sa mga paglaom nga padayon mentras buhi ta di ta mawad-an og paglaom kay na ang Ginoo nga motabang ni kanato lahutay lang gyud sa imong pagpangalagad nga may kalipay no
sa matag buntag dili lalim ang atong mga kahimtang nga atong ginaatubang gani ang Psalm 17 hallelujah apan klaro kay sa nga tanan nga dili gid ilikay gayud kita inana ka protektado ang mga anak sa Ginoo. Amen. Kung naamang galing mga naman lagi nangaapil man lagi sila nga anod ng mga kana sila mga Kristiyanos kana sila grabe gid kaayo pero at least kung sa ilang gikayantang sa ilang mga matag sitwasyon ang Ginoo ray nasayod og diha sa kamot sa Ginoo anaa sila'y kasiguraduhan tungod kay giampingan sila sa Ginoo. Amen. Og ang Ginoo mao gayoy magabantay ngadto kanila kaya nakanato mga kaigsuonan nang isalig gayud nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo. Ayaw pagkig amigos mga yawa nga maoy hindi kana makatabang manang mo bunal-bunal mohasmag muna sila ang mohasmag kanimo manang ayaw amiguha na sila. Amiguha ang Ginoo nga maoy makauban nimo sa kanunay dangop kaniya nga iya kang ubanan sa kanunay kay ang Ginoo di gayud mo balibad. Amen. Ug magampo ta. Salamat o Diyos sa imong presensya nga niyanig sa iyo sa kabuntagon. Ikaw ang hallelujah aniya kami nga nagadayeg nagasimbag nagapasalamat kanimo sa mga kadaugan nga among pagaanihon sa kanunay kay kung wala ka o Diyos wala gid kami mahimo. Ug salamat sa imong pagtabang ani kanamo sa pagsulbad sa among mga problema ilabi na sa naglain-laing mga kanasuran o Diyos. Salamat kaayo nga tungod sa imong hallelujah sa imong pagmahal ug pagpangga wala mo gayud pasagdi ang imong mga katawhan bisan pa man sa ilang mga kasinatian apan wala mo gayud sila biyaig wala mo usab sila pasagdi anaa ka o Dios sa kanunay nga nakadungog sa ilang mga pagpangamuyo kanimo ug gisalig nila kanimo ang tanan ug nasinatian nila ang imong pagkagamhanan. Diyos ka nga maluluyon nga nagaprotektar kanunay alang sa nasod sa Israel imo gayud ang ginapreserba ang nasod nga imong pinili maingon man usab sa mga nagkalain pang mga kanasuran nga miila ug midangop diha kanimog nangamuyo kanimog nangayo kanimog panabang ang mga namunuan panalangin nga Dios buta nga wala mo gayud sila pasagdi og ikaw nagapadayag sa kanunay nga ikaw ang Ginoo nga modapik ug moatiman sa imong mga katawhan ug bisan pa man sa giatubang karon sa nasod sa nasod sa Amerika among ginaampog kanimo namo gisalig ang tanan nga ang mga hallelujah ang mga wildfires nga na karon sa nagkalain-laing mga dapit maingon man sa Amerika panalangin o Dios nga ang imong kaluoy ibubo mo ngadto kanila nga ang hallelujah kung nasuko ka man ngadto kanila o Dios salamat kaayo nga tungod sa imong gugma nang ibabaw ang imong kaluoy kapasayloan og hallelujah ikaw ang nagakay-ana kanimo ang tanan gahom o Dios nga sa pagsulbad ang ug pagtabang sa mga katawhang nangamuyo diha kanimo. Salamat o Dios ug dalaygon ka sa kapaloayan sa imong mga kaanakan nga dili mo gayud sila tugutang mabuntog sa mga kaaway kadaugan alang kanila nga dili masakmit sa kaaway ang ilang mga hunahuna ug ang ilang mga kasing-kasing nga magpabilin sila o Dios sa pagsalig kanimo ug dalaygon kang walay sama sa ngalan ni Jesus maingon man usab o Dios sa among mga pag-ampo diha kanimo gisalig usab namo ang tanan-tanan nga ilabi na somewhere didto sa Turkey sa laglaing mga dapit o Dios kanimo namo gisalig ang tanan nga ang mga matag dapit nga karon ana ang mga nakasinati sa tumang mga sa kainit ug sa
o sa kakapoy sa ilang mga sa ilang mga nasinapian among ginaampo o Dios nga dili sila mabuntog sa kaluya o kakapoy kundiin hain nga naa sila'y kadasig kalinaw sa ilang mga pagpuyo despite mga tumang mga kainit tungod sa mga wildfire ni anang mga dapita nga dili gayud mapugngan. Salamat kaayo o Dios nga ikaw magatabang sa imong mga kaanakan nga diha sa imong mga kamot safety sila o Dios nga midangop kanimo og danaa ka nga magatabon protektado selyado ang ilang kinabuhi pinaagi sa balang espiritu nga mamuhat ngadto kanila sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Og bisan pa man o Dios mga naglanlain alang sa tanang mga nakakasinati karon hallelujah sa mga earthquake. Lord, salamat kayo nga bisan nakasinati sila sa mga pagtayog ilabi na ang hallelujah ang mga naka-move on karon dito sa Russia o sa Japan among ginaampo og sa naglanlain pang mga kayutaan nga gitayog og nga nasinatian nila ang mga kalisang apan. Lord, salamat nga ikaw gayud ang nagahupay sa ilang kasing-kasing nga magmalig-on padayon sila nga motuog mo salig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Og salamat og dalaygon ka nga ikaw gayod ang magahatag sa mga panalangin nga kundiin hain nga ang kalig-on sa ilang pagtuo magpadayon kini nga sila confident o Dios kanunay sa pagduol kanimo despite sa mga kakulian og salamat og dalaygon ka nga magasilyo og nagasilyo sa among mga pag-ampo pinagi sa balaang espiritu. In Jesus name we pray, amen. Og atong halaran ang Ginoo sa awit. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakala ko ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Yun ang kinang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nagbibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di na ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ano ba bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Hindi ko inakalang ko ang pinili mo. Kahit sa madilim
Tinapos at pinayaran, pinakita mo ang iyong kakayahan. So, balik pa karon din sa pulong sa Ginoo mga kaigsunon nga samtang nagahigda kita og atong pagtulog ug pagmata niani nga kabuntagon malinawon nga malinawon kaayo kita kay gibantayan man kita sa Ginoo mo na nga lami kay padayon gani nato sa pulong dinhi sa Salmo sa Psalm 17 verse 15 ang pulong nagaingon dinhi mga kaigsuonan nga apan makakita ako kanimo kay matarong man ako ug inigmata ko ang imong presensya maghatag ka nato og katagbawan. So mo nang malipayon kayo ta nga musugat kanunay sa matag buntag tungod kay ang Ginoo na iya manggitang napaplagan. Amen. Ug malipayon ta nga samtang natulog ta og sa atong pagmata gipanalipdan kita, giubanan kita sa Ginoo ug wala gayud kita niya pasagdi. Na kita'y kalinaw sa atong pagkatulog, kalinaw sa atong pagmata, bisan pa man sa mga bisag unsa pang mga pagsulay pero dili ta ayo maapektuhan og dili ta mga adlo kay na ang Ginoo ang motabang ani kanato. Now, unsa pagi ang gisugilon dinhi sa Ginoo ug nga atong mahinumduman diha sa kay salmista David no nga bisan pag gipalibutan siya sa mga libuan ka mga kaaway pero wala gayud siya pasagdi. Same gihapon karon mga kaigsuonan nga ang pulong nagaingon usab dinhi og iyang ginas hallelujah atong ang gisugilon usab nga giingon dinhi sa Psalms 139 verse 8 hallelujah verse 18 ang pulong nagaingon kung iphon ko kini daghan pa kini kay sa balas kung mamata ako uban gihapon ako kanimo mo na nga ayaw gyud pagpalayo sa Ginoo. Amen. Ikalipay ang imong pakigdait sa Ginoo di kay tungod na lang ba kay Ginoo siya no kana gyud nga maimong maanda na og kanang nga naanag kay kalipay sa kanunay nga mosampit og dili ka mahimutang kung wala dili nimo siya madayeg masimba sa matag higayon mga kaigsuonan. Muna nga suuron gid nato ang Ginoo kay ang Ginoo pag siyang atong kauban malipayon kayo ang atong kasing-kasing bisan pag unsa sagnay mga pagsulay pero dili ra kay ta apektado. Amen.
makahinanok makakatulog kang may kalinaw sa imong kasing-kasing ug kinsa ba karon nang dili ganahan makatulog. Lami kay katulog mga kaigsuunan kay naa ang Ginoo. Mahal baya kay tambal sa dili pakatulog. Manang pag naa ang Ginoo malami gayud kaayo ug nasayod ka. Nasayran pod namo nga daghan karon ang mga kataranta ilabi na sa may mga nagbalatian ug sa mga nahingtundan nga nagatiman sa ilang mga pasyente, nagatiman nga magunaw na pagid sila ug asa sila pangayoon. O sa kinis mga pagsulay nga may hasmag pandiya sa Ginoo isalig ang tanan kay siya gibugtong nga makatabang kaninyo. Amen. Ug magampo ta alang sa tanan nga mga hallelujah nga naa karon gipandala sa mga ospital ang mga kay uso karon ang mga pagtaasa sa mga stroke, mga unsang mga klase tatan kay mga klase sakit kagaw nga may hasmag karon sa tawo. Amen. Magampo ta. Sa imong mga kamot o Dios kanimo namo gisalig ang tanan. Ilabi na karon sa mga gipangdala sa ospital ug ang mga kabalaka mismo sa mga nahitundan panalangin ngadto kanila nga naa sila'y kalinaw nga mangibabaw ug mahinumduman kanila labaw sa tanan ug musalig lang gayud sila diha kanimo o Dios. Salamat kaayo nga na sa imong mga kamot anaagi kasiguraduhan o Dios nga sila ang mga pasyente karon makasinatis mga pagmilagro mo sa ilang mga kinabuhi. Panalangin ni sila nga hallelujah nga makasampit sila diha kanimo o Dios ug masinatian nila karon ang kompleto nga kaayuhan. Salamat sa imong pagka-milagroso nga wala kagayod mausab ug nagpabilin ang imong gugma nga wala kagayoy gipili nga imong pagayong kundi ang tanang misampit uban sa ilang pagtuog pagsalig sila mamaayo in Jesus name ug dalaygon ka nga walay sama nga magahatag kanila og kalinaw ug katagbawan nga sa mga nagatubang karon sa mga charges sa ilang mga balayro. Hallelujah sa mga balayro nun among ginaampo o Dios ug kanimo namo gisalig ang tanan nga dili hallelujah nga ang ilang mga bells mga hallelujah zero bells nga makapamauli na sila sa ilang panimalay nga wala sila gikabalakan kay ikaw gayod ang nagapahilo na nga masulbad ang ilang mga problema. Salamat o Dios kinabuhi ni Adam o God ay sa Adam Isaias kundi inain nga imo siyang giampingan o giayo sa iyang balatian o karon andam na hallelujah ikaw og salamat o Dios nga wala mo gayod siya pasagdi imo gayong gipanalanginan nga masinatian nila o Dios ang kalipay ni hallelujah nga niining sayo sa kabuntagon ikaw ang mahimaya nga makapamauli na sila sa ilang panimalay in Jesus name. Among ginaampo ginasalig namo diha kanimo o Dios ilabi na ang mga na-stroke karon panalangin nga hallelujah nga makasinati sila sa kompleto nga kaayuhan ug salamat o Dios sa kapasayloan ug salamat kaayo nga gikan sa ilang luulo hantod sa ilang lapalapa mo balik sa normal ang tanan nga mabuhi ang tanang mga kaugat-ugatan ug bisan pa man sa mga hallelujah sa mga na may mga blood clot kami uban sa among pagtuog pagsalig nga ang tanang mga ang mga hallelujah ang tanan nilang mga kaugat-ugatan. Lord, salamat kaayo nga imo gayong gihilis ang tanang mga matang sa mga balatian gikan sa ilang ulo hantod sa ilang lapalapa. Salamat kaayo og diha kanimo namo gisalig ang tanan. Amo usang ginaampo ginatugya gisalig namo diha kanimo ang hustisya alang sa mga kabataan karon nga gipangkulata sa mga kabatan-unan among ginaampo ang hustisya sa mga nahingtundan maingon man sa mga mismo sa ilang hallelujah sa mga inosenteng mga kabataan
nga matigaan kini og pagtagad una sa tanan o Dios nga maimplementar ang mga balaod nun nga hallelujah nga nahisupak sa imong mga hallelujah nga ang tanang mga problema o Dios ana ay mga balaod nun nga pagahiusahan karon og maimplementar kini sa madaling panahon sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Salamat sa mga senador nga may concern o Dios alang sa mga kabatan-unan, panalangin mag-aabot usab ngadto kanila nga hallelujah uban sa imong panaba nga ikaw prosper sa ilang kinabuhi, hallelujah nga midapig sa mga gisakit, midapig sa mga gipasakitan sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Dalaygon ka nga walay samag kanimo namo, gisalig ang tanan o Dios nga dili hallelujah nga ikaw gayod ang gapamawhat ngadto sa mga ilabi na usab o Dios sa mga kabatan-unan among ginaampo o Dios nga moabot ngadto kanila ang kahadlok sa imong pagkabalaan, among ginaampo nga makasubay sila sa imong mga kabubuton nga hallelujah nga dili sila magpakahasa sa kalibutanon nga mga kinaiyahan ang pagpanakit sa ilang mga sa mga sama kanila nga mga kabataan among ginaampo o Dios o ginasalig namo ang tanan. Panalangin mag-aabot ngadto kanila nga makasubay sila sa imong mga kabubutong magalakaw silang may kahadlok sa imong pagkagamahanan in Jesus name. Og diha kanimo gisalig usab namo ang tanan alang sa mga hallelujah sa mga nag-atubang karon sa mga kaso, ilabi na sa mga hallelujah mga among mga pag-ampo karon o Dios nga ang hustisya mao gayo mga ibabaw nga mogawas ang tinuod nga kamatuoran nga wala gay gahom sa kangitngit nga motabon sa kamatuoran og panalangin pabor og grasya sa mga katawan ilabi na sa mga kabus og mga timawa in Jesus name og alang sa tanang mga nangagisangmitan sa ilang mga property. Salamat kaayo o Dios nga dili mo gayod sila pasagdan. Ikaw ang magatabang og tabang sa pagsulbad sa ilang mga problema nga dili gayod magmalatayon ang mga buhat sa kaaway. Ikaw magapadayag sa kamatuoran o Dios nga wala gayoy makapugong nga mo hallelujah sa imong magatabang sa pagpamatuod sa insakto nga hustisya alang sa mga nilupigan in Jesus name ug nga ang tanan mahibalik na ngadto kanila sa hallelujah ang mga giasahan nila o Dios mahibalik na ngadto kanila ang tanan pabor o grasya alang sa imong mga kaanakan sa imong mga katawhan misampit diha kanimo in the name of Jesus. Bisan pa man sa mga kabataan karon nga giamong-amungan among ginaampo o Dios nga dili magdugay mahibaluan ang kamatuoran ug wala gayoy makatago niini kundi ana ka o Dios nga asalang sa mga naka-witness dili nila kini dili sila mahadlok ug salamat sa boldness Father God nga makataba usa sila sa mga makatabang sa pagsulti sa kamatuoran ilabi na sa mga nangaangol o sa mga nakubsan sa kinabuhi panalangin mag-aabot ngadto kanila ang tinuod nga hustisya in Jesus name I pray amen. Og atong halaran ang Ginoo sa awit.
Salamat sa padayon ta mga kaigsunan nga dili gid ta hallelujah mabalaka. Og salamat padayon tang magpasalamat kanunay sa Ginoo sa matag buntag. Gani nagaingon I will not padayon ta sa verse 6 nga nagaingon I will not fear through. Although ingon siya I will not fear though of thousands asal me on every side mo ninggi ko aniya isog kay sa tanan maski maski manggani si Job no nga sa grabe nga nagsapin-sapin sa iyang mga problema kung nakasinati kani hallelujah mabasa ug atong basahon ang kasinatian nga nasugilo ni Job mga kaigsunan nga nagaingon din sa Job 11 verse 15 ang pulong nagaingon din sa ingon makabaton kag kalig-on og kaisog sa pagharong kang bisan kinsa wala gyud kay kahadlukan. Amen. Isog kaayo ta kung naata sa katarungan mga dili isog nga pamoselo na nimo imo nang ano na kung naka sa katarungan wala gyud makaingon nga kanang naa kay kabalakan kay confident kaay tang basta naa ka gayud sa kamatuoran. Amen. Labi na gayud kung kay narabag mga witness karon nga kaniadto ra man na kay namang gani koy nailhan nga ang iyang trabaho pag-witness sa wala niya nahibaluan. Na namatay naman to siya looy kay to siya nga namatay kay mura siya gi untol sa iya ang kanang gibundak-bundak sa iyang higdaanan hangtod nga namatay siya kay mo man lagi na mo witness ka man bisag sayo apan sa alang sa tanang mga naas kamatuoran di ta mahadlok ug ayaw gyud pagsugot nga naay mo ton naay mag under the table ayaw pagsugot ni ana. Kung ikaw karon naka-witness ka sa kamatuoran subiit ug pangayua sa Ginoo nga dili walay bisan kinsa nga makapanamas-tamas kanimo kay ubanan kagayod sa Dios bisan pa sa ilang mga pagpangulga ang Ginoo mo dapig gayod sa kamatuoran ngadtos mga nagpamatuod. So dalaygon kaayo nga ang imong kauban ang Ginoo nga gitigaan kaniya kaisog sa pagharong sa kinsa nga naa sa imong atubangan. Ubanan kagayod sa Ginoo dili kaniya pasagdan. Amen. Muna nga mabalaka gayod ang tawo nga gabuhat og tumo-tumo. Gabuhat og nga mo pin down sa mga anak sa Ginoo. Mananggingon din higani sa Psalms 23 verse 4 hallelujah kung atong basahon ang Psalms 23 mga kaigsunan verse 4 bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal inaana ang Ginoo nga mo dapig kanimo gakatulala ang mga opposer, mga kaigsuonan. Di sila pakaliho kay gigapo sila sa gahom sa Ginoo. Muna nga dili ta mahadlok padayon kung ikaw ana ka karon sa sitwasyon nga gihasmagan ka sa naglain-laing mga matang sa pagsulay daw sa nagatubang ka sa gubat nga walay gubat. Ang kanang physically wala kay makita nga gubat pero behind you na sa imong atubang sa imong kapaligiran daghan ang gusto nga muhasmag kanimo apan ayaw kahadlok kay dili sila makapanakit kay na ang Ginoo nga nagaprotektar matingala ka na lang nga oy naunsa man o ikay gipanalipdan ka man sa Ginoo malipayon kabisan pag unsa pang ilang pagpanghulga mo nang kung hulga manggaling Maria bitato sa ahon nga nagsakay ko og kuan glory to God ang tanan man na naagayod sa Ginoo mismo dinhi ko naglingkod dinha sa sunod o di sa unahan likod sa driver gipusel ang among gisakyan nga bachelor ug unsay nahitabo pag ana nako nag-crack ang window
tapos na ay duha ka kanang bangag, perfect yun ang bangag mo to nga cool ang mga anak sa Ginoo, tawa dayon minduan ni Chinchin. No, mo nang nakaayo kung ikaw naagiho ganaan na gayud ang mga pag-atake kay gapugngan dayon na sa Ginoo, gababagan na sa iyang gahom. Mo nang nakalami kung diha ta sa Ginoo mo duol kay bisag taliwala sa kamatayon, bisan pag ang hulga sa mga balatian dili ka mahadlok, confident ta nga ang atong kinabuhing walay katapusan sa kamot sa Ginoo. Amen. Hallelujah. O nga, thank you Brother Chag sa imong gisend nga prayer. Hallelujah. Okay. Og maingon man usab sa kay Sister Elma Igot. So magampo ta. Salamat o Diyos sa imong presensya diha sa imong mga kamot gisalig namo ang tanan, ang adlaw-adlaw ang kalahotayan sa kusog kabas kapis kay sa ilang mga panlawas niya Brother Jugs o ni Sister Lisa, dalaygon ka sa ilang kinabuhi panginabuhian nga wala mo gayud sila pasagdi, giprosper mo sila mightily o Diyos tungod og alang sa imong mga katuyuan ug salamat kaayo sa pabor ug grasya nga naa nagpabilin ang ilang gugma diha kanimo ug padayon nga sila nangalagad kanimo nga walay sama nga ikaw magapakuswag sa ilang kinabuhi. Salamat sa mga staff Father God nga gigamit mo nga nahimong instrumento usab nga siya diha kanimo o Dios. Hallelujah, nga sila magpabiling magmatinod-anon nga makasunod sila sa imong mga kabubuton o panalangin o Dios nga wala gayoy hallelujah puwas sa ilang kinabuhi ang mga panginabuhian nga ikaw nagalig-on sa ilang pagtuo, kalipay sa ilang pagpangalagad kanimo nga walay sama. Salamat ug dalaygon ka nga walay sama o Dios sa daghan pang mga panalangin magabot ngadto sa ilang sa couple og God ug kanimo gisalig usab namo ang mga gipiyal mong mga buluwaton nga ikaw gayud ang mapasidunggan, mapasalamatan sa ilang kinabuhi nga walay sama, walay puwas nga mga panalangin nga nagapadayon nga ikaw gayud ang nagaabri sa mga bintana sa kalangitan ug imo gayon gipasinati kung unsa kagamhanan ug unsa kakamatinod-anon sa ilang mga sa ilang namatud-an diha sa imong mga pulong nga imong hallelujah imong gihatag ngadto kanila nga nasanatian nila o Dios ang madagayaong kinabuhi, kalinaw, kalipay, katagbawan in the name of Jesus. Dalaygon ka nga walay sama o giha kanimo sa ngalan ni Jesus amo usang ginatugyan Sister Ilma nga ikaw magabubo sa mga panalangin nga na kaniya ug salamat o Dios nga ikaw magatabang sa kanunay, ikaw magadapig nga na kaniya nga bisan pa man sa desire sa iyang kasing-kasing sa tanang panahon ikaw gayod ang katumanan o Dios nga magmalampuson ug magmadaugon siyang pagaanihon nila mag-ina o Dios ang hallelujah ang ilang ang katagbawan gikan kanimong mag-aani sila sa mga panalangin nga hallelujah ug salamat nga ang ilang kasing-kasing o Dios hallelujah ikaw gayod ang nagatipig nga sila magpabilin sa ilang pagtuog pagsalig pagpangalagad kanimo hangtod sa imong ikaduhang pagbalik in Jesus name among ginideklarar o Dios nga ang tanang mga babag sa ilang mga kinabuhi labi na sa ilang mga hallelujah dili kini makalahutay kundiin o Dios ana ka nga mupakgang sa mga buhat sa kaaway nga dili sila hallelujah nga dili sila dili magdugay o Dios moabot na ang panalangin nga iyang gitinguha og misan pa man sa kaluwasan ni Princess among ginaampo gisalig kanimo ang tanan.
Salamat o Dios sa iyang pagtuog pagsalig kanimo nga kinisinugdanan og sa iyang pag-ila og pagsimba diha kanimo. Salamat o Dios kalipay sa iyang kasing-kasing nga magpabilin siya sa iyang pagsalig kanimo, pagpangalagad kanimo. Og nga salamat Lord nga hallelujah ikaw gayud ang magapahiluna nga anak kaniya nga siya safety and sound sa iyang gikahimutangan sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Lord, salamat sa mga breadwinners o God nga mga anak nila o Dios nga nagmatinumanon sa ilang mga saad kanimo nga wala gayod nila pasagdi ang ilang mga ginikanan busa among ginaampo alang sa tanang mga elders nga nahikalimtan sa ilang mga anak o Dios nga ang panalangin sa kaluwasan magaabot ngadto kanila og salamat nga nakang magatipig magaatiman ngadto kanila. Kami nagapasalamat kanimo o Dios nga taliwala sa ilang mga problema pananaka nga nagaatiman og wala mo gayud sila pasagdi bisan pa sa mga elders nga nag-inusara ug anaakaw nga o hallelujah nga nagapadala sa mga instrumento nga makatabang adto kanila physically, emotionally in the name of Jesus. Dalaygon ka nga walay sama o Dios nga ang ilang mga anak among giampo nga mahinumduman nila ang ilang mga ginikanan og hallelujah bless their hearts Father God nga ikaw gayod ang magahikap sa ilang mga kasing-kasing nga mobalik ang ilang gugma sa ilang mga ginikanan o gana sila kasing-kasing o Dios nga matinabangon kasing-kasing o Dios nga may kalipay nga hallelujah sa pag-atiman sa ilang mga ginikanan sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Ilabi na karon sa mga ginikanan nga naa sa ilang mga anak among ginaampo Dios nga hallelujah masusten nga makalahutay usab sila sa pag-atiman sa ilang mga ginikanan bisan pa man sa mga kakulian apan anaka o Dios nga magatagbo sa hallelujah nga matabangan usab ang ilang mga panginahanlan nga wala gayo nga dili sila malisdan sa ilang kahimtang ug kundi nga hallelujah mahimong panalangin. Hallelujah ang iya panalangin o Dios ang ikaw gayod ang magahatag niini og mga katumanan sa mga kadaugan nga magaabot ngadto kanila in Jesus name. Long life alang sa mga nag-atiman sa ilang mga ginikanan o Dios. Salamat og dalaygon ka nga magaprosper sa ilang kinabuhig panginabuhian in Jesus name. Ilabi na sa mga ilo karon among ginaampo nga ang ilang pagsalig ikaw gayod ang magatagbo ni inin tanan og salamat nga imo gayod silang giubanang magadako silang may kahadlok sa imong pagkabalaan nga sila magmalampuson sa ilang pag-eskwela nga ikaw gayod ang madaygan og pasalamatan. Salamat Lord kay sa kinabuhi ni nami nga imo gayod siyang magaubanan og salamat sa diog sa kaalam kay balong gihatag mo nga anak kaniya nga og salamat Lord sa alang sa iyang kaugmaon nga dili mo gayod siya pasagdan kadaugan nga ikaw gayod ang maitaas sa iyang kinabuhi mga ingon man usab nga mapanalipdan siya sa tanang panahon. Salamat sa mga nagmahal og hallelujah na kaniya og salamat sa nahimong instrumento nga mobalik ngadto kanila ang mga pilo-pilo nga mga panalangin sa ngalan ni Jesus. Amo usang giampo nga ang tanang mga matag ginikanan o Dios. Hallelujah nga magpabilin ang ilang kalipay sa pag-atiman sa ilang mga anak ug salamat kaayo o Dios nga ikaw gayud maghatag kanilang kalatayan sa ilang mga pag-atiman nga hallelujah nga dili sila magreklamo o Dios kundi nga mapuno ang ilang kasing-kasing sa imong gugma nga modaloy ngadto sa ilang mga kaanakan in the name of Jesus. Ilabi na usab ang among mga pag-ampo alang sa mga broken hearted Father God
nga ikaw maga-comfort ngadto kanila nga dili sila maapektuhan nga bisan sa ilang pagkatulog o Dios ana ka nga magahatag sa mga hallelujah kalinaw sa ilang hunahuna pun-a sila sa imong gugma nga mas mangibabaw o Dios diha ang ilang gugma diha kanimo. Og salamat nga ikaw magauban ngadto kanila in the name of Jesus. Salamat sa imong mga katuyuan nga ikaw gayud ang maghatag kanila og katagbawan diha sa imong presensya in Jesus name. Amo usang ginaampo o Dios ilabi na sa mga hallelujah sa mga single moms. Hallelujah, salamat sa kalatayan sa ilang sa ilang kinabuhi nga hallelujah nga nag-enjoy sila sa imong presensya o gipanalanginan mo sila o Dios nga nakontento sila sa ilang mga hallelujah kung unsang anak kanila og salamat nga wala mo gayud pasagdi ang ilang mga anak og anak kang magatabang sa kanunay nga sila magasaw sa kalipay nga uban kanimo sa tanang panahon in Jesus name. Among ginaampo ginasalig usab namo ang tanan o Dios ang mga travelers karon mapanalanginan sila, protektado selyado sila sa imong balaang espiritu nga while on the way sa ilang mga padulngan, safety and sound sila Father God nga makaabot sila ngadto nga may hallelujah nga dili sila kapuyan kundiin anaaka o Dios nga magahatag niini og mga panalangin nga sila hallelujah lig-on og kusgan malipayon sa ilang mga sa ilang mga padulngan sa mauli sila nga safety and sound in Jesus name. Salamat usab kaayo og diha kanimo gisalig namo ang tanang mga farmers karon panalangin nga naa sila hallelujah nga sila mag-aanis mga hallelujah sa daghan pang mga lahi sa daghan pang nga mga panalangin o Dios og salamat sa imong pag-uban ngadto kanila nga wala mo gayud sila pasagdi nga ang ilang kasing-kasing gipuno mo nga ma-inspire sila sa imong presensya og gitagbaw mo sila sa ilang mga abot in the name of Jesus bisan sa ilang mga anak diha sa ilang pamilya nagasaw sila sa kalipay og pagdaig pagsimba kanimo sa espiritu kamatuoran in Jesus name. Amo usang ginaampo bisan pa man ang mga fishermen karon diha kanimo gisalig usab namo ang tanan. Salamat Lord sa kalinaw sa kadagatan nga ikaw nagaprotektar ngadto kanila ug salamat sa daghan nilang mga makuha ug salamat nga hallelujah dala nila ang panalangin ngadto sa ilang pamilya ug ikaw gayod ang nagahatag kanila og kalipay katagbawan sa ilang mga abot sa ngalan ni Jesus. Maingon man sa ilang mga matag pamilyang magasaw sila sa imong gugma in Jesus name. Og salamat nga ang tanan na hallelujah nga og salamat kaayo o Dios Amahan nga ang among mga pag-ampo kini selyados balang espiritu o sa ngalan ni Jesus. Amen. So halaran ta ang Ginoo sa usa pa ka awit. Ako, o Diyos, nagtuaw kanimo, magasimba sa mahal mong presensya. Walay laing simbahon o pagadaygon, ikaw lamang, o Diyos. Ikaw ang dalaygon, makagagahom og langit nun, magasimba kami kanimo sa mahal
Ikaw ang dalaygon, makagagahom og langit nun. Magasimba kami kanimo sa mahal nimong trono. Ikaw ang dalaygon, makagagahom og langit nun. Magasimba kami kanimo sa mahal nimong trono. Magasimba kami kanimo sa mahal nimong trono. Dalaygon ang Diyos padayon ta mga kaigsuonan nga ang ginaingon din sa Psalm 27 verse 3 nga bisag libutan ako sa daghang kasundaluhan dili ako malisang, bisag pakigubat sila kanako musalig gihapon ako sa Dios. Mao ni siya ang kahimtang gyud sa kadaghanan basta sa matag pag-asdang sa panahon ni David, maingon man usab sa kay ni President Benjamin Netanyahu nga wala gid siya kalisangan. Inana usab ang mga anak sa Dios, dili ga kangalisang og dili gayud magkatarog mga kaigsunan sisan pag-unsang mga pagsulay og dapat kini hinumduman sa tanang mga nangalagad kay daghan karon ang nangalagad nga na may palayo na sa Ginoo imbes kay nasa tugatog ng katagumpayan sa kalit lang wol nagakasiro ra badayon ang ilang nga pagtuo. Mo back to zero ang ilang pagtuo ni ani mga kaigsunan kung tigaan ni og grade nga sa kalit lang mo balik back to the basic na dayon kung mo balik ka pero bisan pa man mapalad gihapon ka kung ikaw mo balik og duol sa Ginoo mo nang ayaw gi pagpaalkansi ayaw pagpatalaw sa problema ayaw pag kanang no kay naa ang Ginoo, be confident asking for asking to the Lord nga kanang buo bitaw ang imong kan dili kay magduwa-duwa ka kay aron kay dili ganahan ang Ginoo nga sampit ka kaniya nga naa kay pagduwa-duwa ug naa mga mas dako pang imong mga kabalaka kaysa imong pagsalig gusto sa Ginoo buo gayud mga kaigsuonan mo nang ayaw pagpatalaw ayaw pagduwa-duha sa imong pagsampit sa Ginoo kay ubanan ka sa Ginoo nagaingon dinhi dili ako mahadlok sa nilibo nga kaaway nga naglibot ka nako so unsay atong kakahadlokan mo na siya nga be confident sa diha sa presensya sa Ginoo. Now kung unsang giingon dinhi sa Psalms 118 verse 11 ang pulong nagaingon hallelujah. Sa 18:11, gilibutan ako nila apan pinagusgaw ni Yahweh gibuntog ko sila. Kita mo mga kaigsuonan, pakalukso-lukso ka. Mura kang nagbati bitaw. Inana nga daghang kagihunahuna. Kung ako di man ko gabati kay kuan man ko kanang cesarean man ko. Pero gakabati na gid ako Diyos ko makamata pa ako after niadto mo na siya. Pero sa diha nga nana ko'y pagtuo every time nga opera kana makakuan ko opera piyong na lang din kog magdaig ko sa Ginoo mo na siya mga kaigsuonan sa pakig-asdang dayga ang Ginoo kaya then pagkahumanan malimtanan nimo ang imong mga problema pag matag pagsulbad pakalukso-lukso ka mo na nga ang mga pagsulbad sa problema naa ang Ginoo nga gamanan. Amen. Ug magampo ta. Salamat o Dios sa imong pagmahal ug pagpangga sa imong mga kaanakan. Ilabi na gayud sa imong mga pulong nga karon o Dios nagahigda hallelujah nga diha sa ilang mga paghigda ug pagkatulog. Mo nga makamata silang malinahon sa kanunay ka naa ka man nga magabantay ngadto kanila
sa ngalan ni Hesus, ug dili gayud sila mahadlok bisan sa unsa pang mga matang sa mga pagsulay nga moahas magato kanila kay ikaw naghaleluya, o bisan pa man gipalibutan sila sa mga kaaway pananakaw Dios nga maghatag kanila og kusog ug ganaka nga magapakgang sa mga buhat sa kangitngit nga dili gayud mapahamak ang imong mga kanakan, ug salamat sa kusog ug salamat sa kadaugan nga sila nagamaya nga gipuno mo ang ilang kasing-kasing sa pagpasalamat pagdaig diha kanimo, ug dalaygon ka nga walay sama sa tanang panahon. Tanan namong mga pag-ampo o Dios, silihados bala ang espiritu og haleluya ang dungog ug himaya ug ang tanang mga pagpasalamat kanimo lamang ang tanan. In Jesus name we pray, amen. So dalaygon ang Dios no, ug sa dili pa ta matapos karon sa atong naandan sa matag buntag mga kaigsunan ang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Pangampanan nato kitang tanan ba karon nakabato na sa kaluwasan, kay kung wala pa nag-offer si Ginoong Hesus ug nanoktok siya sa pultahan diha sa imong kasing-kasing nga kung imo siyang abrihan andam siya nga mosulod ug makigsaw kanimo, makigsaw busa makigtimbayayong mutabang siya kay siya ang Ginoo ug manluluwas ug iya kagayon tabangan nga maluwas ka sa imong kahimtang, amen. Muna nga ayaw pag isalikway karon ang gi-offer ni Ginoong Hesus, aton dawaton siya sunod sa pag-ampo. Hallelujah. Sunod sa pag-ampo, Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang bugtong anak sa Ginoo sa Dios Amahan ang nag-antos dito sa dakong krus na banhaw aron kami maluwas. Salamat o Dios sa imong gugma alang kanako. Salamat sa kapasayloan nga giputli mo ang akong kasing-kasing pinaagi sa imong balaan nga dugo nga giula mo didto sa dakong krus. Salamat kaayo Ginoong Hesus. Ug diha kanimo akong giabrihan ang akong kasing-kasing ug ako gipasulod ug sukad karon ikaw na ang magdominar nga ni kanako. Ako kang gidawat nga akong Ginoo, akong manluluwas. Ug salamat sa akong ngalan nga may sulat sa libros kinabuhi. Ug salamat usab kaayo o Ginoong Hesus nga akong pagdawat ka rong mga orasa. Kiniselyados balang espiritu sa ngalan ni Hesus. Amen. Kung misunod ka itong mga pag-ampo, welcome to the Christian family. See you tomorrow same time here in Moments of Prayers. And God bless us all. Which art in heaven, hallowed be thy into temptation, but deliver us
from you.